So karon mga lang mga una ta mga lang kay wala ko nagkaon baya ganay na lang. So akong pagkaon karon lang unom kaig. Sa mga una ta lang, thank you Lord. Nagkuyaw ang untong kag-am. Makayo. Hilom na lang sana. Okay. Mga perfect pa yan ang mga basher. Mga untos pa. Ang tagitlog. Nasi magkaon ko din Eva, siyapon ko. Ngaan ka. Tuloy lang yung kamay. Sayang sa sayang. Mamaya kaya.